So niining gayon na mga ka-asenso, good morning, and of course atong nakita no sa atong monitor screen ang inahan mabtikon nga inahan sa mga sinsuhon nga barangay, ang barangay Dolores, barangay Chairman Fe kalahat kundiin ato siyang mahinabi sa atong programang barangay updates kundiin adunay mga pipila ka mga tukiunon, mga istoryahonon, mga ka-asenso sa matawag ta nga underrated nga sitwasyon apan angay yung tukiunon kabahin sa mga pagpanguma niining maong nasangpit nga barangay. But before anything else, kapitan, ang ato ang mga patimbaya sa mga nagkalainan nga mga naglantaw sa ato ang programa. Please go ahead. May buntag sa tanan no, labi na sa atong probinsya sa Misamis Occidental nga gipanguluhan sa atong halangdon ug maabtikon nga gobernador, Attorney Henry S. Waminal, uban usab sa ato ang congressman sa ato ang district, Sir Ando Sancho Waminal, ingon man usab sa ato ang maabtikon kugihan og di action man nato nga mayor sa atong lungsod sa Clarin, Emeterio Rua Jr., uban usab inabagan sa ato ang Vice Mayor ang atiging ng bayan, Ma'am Reza Sevilla Waminal, uban sa mga SB member o sa tanang usam katawhan sa tibuok Misamis Occidental, labi na sa katawhan sa Barangay Dolores, maayong buntag kanatong tanan. Gap, sama sa atong na intro no, medyo underrated kana bang ginatawag ta nga kana bang angay tukiunon apan jutay lamang ang mga tawo mo tuki. Kumusta ang atong pagpanguma diri kap may tungod sa maayong pagpa-implementar nimo isip inahan sa mong barangay? Kumusta ang atong agriculture diri sa imong barangay? Una sa tanan sir, kami diri sa Barangay Dolores dugay na jud mi ga mulo kabahin sa amo ang pagpanguma tungod sa kamahal sa suhulan. Nakita ninyo kung inyong subayon ang among area. Suhulan sa unsa kap? Suhulan diha sa pagpadaro, o diha sa pagkanang paglimpyo diha sa atong uma. So kung inyong nakita diri sa Barangay Dolores, kaniadto ni ang Barangay Dolores is very productive yun ni siya kabahin sa kanang pagpanguma diha sa mais, uban pang mga lagutmon. Pero karon kung inyong subayon nakatiwangwang lang yun ang atong daghang mga yuta nga nakatiwangwang lang nga wala jud in town siya na ugmad tungod sa kamahal sa suhulan diha sa pagpadaro. So maskin sa ako ang pamilya kami usasab mi ka mag-uuma apan sa dihang miabot ang panahon sir nga mahal na kayo ang suhulan, dayon nagmahal sab ang abono, nangundang gyud mi sa amo ang pagpanguma sir nga which is mao gyud to ang amo ang pangabuhian gyud, naguna namong pangabuhian kay kuan man lagi dayon segunda na unta ang kaning produkto diha sa kaning lubi. Yes. Pero tungod kay dili na gid namo maapas ang panuhol pa motong niundang na lang mi. Pero wa mi ni undang og kaon kay naundang mi, naputol mi sa ang pagpanguma pero nagilaid mi tungod kay naa naman mi nagdungaw diha sa kanang finished product na sa kanang bulugasan sa mga supplier. Mo nang sa pag-abot sa panahon nga diin gi-introduce ni Governor Waminal katong nakatambong ko dito sa Oroquieta sir, panahon man to sa kadtong sa kung handog nga kana bitaw. Yes. Singalan launching. Launching. So iyang gipasabot nga ang kuan naa siya programa nga igihatagan niya og allocation ang kabahin sa pagpanguma. So dako na kong kalipay tungod kay sa dihang sa pagdagan pa lang nako mao gyud na first nako nga kanang pangandoy nga ang mga tao sa Barangay Dolores makabalik yun sa pagpanguma. Sa dihang iyahang gi-introduce nga naatay libre nga pagpatraktor, naay libreng mga binhi, abono ug uban pa. So nalipay kay ko sir motong sa dihang ni-assume nami sa among office nag-create man kog mga committee. So si Kagawad Mintalar mo gid siya akong gibutang nga kuan diha sir kanang Committee on Agriculture tungod kay nakita nako nga usa sab gyud ni siya ka mag-uuma og maskin pag wala na kuan nagpadayon gihapon siya sa iya lang manumano nga pagpanguma mo nang ako siyang gibutang diha to kay aktibo siya then nag-organize mi sir og kanang mga farmers among gi-organize kay puhon-puhon then amo gay gusto nga maparehistro gyud na siya kay basin man og andunay mga kahigayunan nga ang grupo sa mag-uuma kung registered na siya maka-avail siya sa mga kaayuhan kay di ba ang usa ka
usa ka kapunungan nga say nga registered, mas sayo niya ang pagpanguha og Yes. mga kaayuhan diha sa labi na diha sa tabang sa atong gobyerno. So munang mapasalamaton ko nga sa giingon ko na kaganiha sa unahan nga si governor uban kang mayor nga nag-implement yun sila sir og ganang kabahin sa agrikultura. Ilang gilantaw ang kakulangon sa mga mag-uuma. Munang sa dihang nakaadto ko sa opisina ni mayor, so ako siyang gisulayan, nihangyo ko nga mayor, pwede ba mi makagamit sa among barangay og traktor para ma-prepare namo ang ang mga among mga sa inay luna tungod kay murag nagsingabot na ang ting-ulan. So dako na kong pasalamat tungod kay wala gid nagduha-duha si mayor. Diha mismo nakita gid nako ang iyang pagka-action man sir tungod kay diha mismo sa akong atubangan gitawagan gid niya si Sir Emerus nga mao iyahang gisaligan day kabahin anang traktor. So iyang gitawagan nga ma-priority ang among barangay Dolores diha sa pagpatraktor. So dako sab na akong pagpasalamat tungod kay wala jud na napakyas tungod kay Lunes man tong adlaw pagka Sabado naanhaan gyud mi og traktor. Ito nga ang traktor dito sa among dapit. So kung nakita ninyo nga naanay mga luna nga natraktura na. So kung atong sumadahon ka, kung wala tong kanang inisyatiba nimo isip kapitan nga concern sa maong mga kining ginatawag ta mga mag-uuma, and at the same time sa atong action man mayor matud pa nimo action agad-agad nga pagka-alkalde, lisod kayong kayuntang. Lisod yun sir tungod kay lisod magay migpalit og kinilo lang nga bugas. Unsa pa kaha ang among isuhol sa kanang kuan kanang sa Magdaro nga bang manumano lang kanang sa Carabao nga mahal man gyud ang sulan sir kan gani murag 800 naman siguro og gingon gani ni Kagawad Mintalar naguntak siya 1,000 gani kuno per day. Inoon wala na siya libre pero ang 1,000 isakit na kay nas bulsa sir kay kuan na siya kanang tumagsako na expenses na siya dayon dagdag sa expenses na siya nga di wala sa budget sa kuan namo nga labi na naagid mi sa kaning yano nga panginabuhi. Kap ang I personally believe nga imong gimin ganiya isang ARFA katong Ascenso Rice Farmers Assistance Program nga gitugyan gayud sa atong most working governor diri ninyo no labi na sa mga ginsakpan nga mga misamisnon nga mga mag-uuma. And plus kaning fact ba no nga medyo wala kayo nato natakol nga gikinahanglan gid po diay ang mudig-in ta mo dive kita sa punto nga nanginahanglan gid po diay og daro no usay malimot mong ana no then kap nindot kayo imong pagpadayag nga kini bang ang pagpadaro costly kayo mahal kayo and then wala kayo nato natagig pagtaga din there is ato ang action man mayor nga ming action agad-agad sa pagpadaro sa mga kap unsay kuan ka ng unsay sa pagkakaron nasugda na ba ang pagpadaro ni? Yes sir, naanay pipila ka kuan kanang mag-uuma nga maskin ako sa ako personal nakapadaro ko gamay raman siya pero at least naanak ko luna nga akong katamnan kay ako mahilig jud pug kog magnanom sir kay diha sa dili lang sa mais kay pwede man nato na siya kanang diha sa undercrops ba magtanom kag mga kamuti o mga gabi baron so kuan kanang secondary nimo nga kanang panginabuhian kanang secondary nato nga kanang unsa pagkaon nga atong makuha. Anyway Kap, actually no ikaw isip inahan ni mong barangay isip kapitan ni mong barangay labi pa unta kayo idig-in pero ato lang sa nang ipasa unya ni Konsyal Mintalag ang bahin sa agrikultura tungod kay naintriga min jutay kanang imong likod karon dinaaw kayo CCTV Kap. Explain us yun sa ni muna pagpamaagi nga natay CCTV sa mong barangay. Actually sir kanang CCTV is dili na namo project sa barangay sa panahon pa na namo ni kapitan Bilisaha. So kana siya nga project isa iski na siya. Wow. Among iski adto chairman is si J Binya. Dili lang kay kana ra siya sir naapod mi CCTV tuwa sa ubos dapita. Gani amo pong plano or amo pong gikuan dito sa amo ang iski chairman karon nga si Ambayik Mr. Ambayik nga kung mahimo madugangan pa na siya nga CCTV para dito sa eskwelahan og dito nga part sa imabaw para ma-monitor nato kung naa man gani mga crimes ba mga petty crimes na nga mahitabo ka mga disgrasya para dali nato ma-monitor og dali nato ang pagtubag sa mga panginahanglan og rescue sa maong mga kuan-unya kung naay mga accident. Kap, and lagi sama sa imong gingon ang pag-implementar sa kahusay kalinaw sa peace and order and bukod niya na Kap kanang
nasayod kita nga ang maong Barangay Dolores usa sa mga prone areas sa Simbakuhay pagbaha kay na-experience nato mga 2 years nang milabay Pasko kayong dako nabahaan kita tungod sa shear line isip kapitan isip leader ni inimong barangay giunsa nimo pag-strategize ang pag-prepare sa Simbakuhay di mo ginamilikayan ang pagbaha. Sir, sa amo ang disaster preparedness, so naaman mi sa among time kay tungod kay wala man mi maka-prepare kani atong annual budget sa panahon kay tungod sa election. Pero sa paglingkod na gyud namo, so ako mismo nangunay sa paggama sa amo ang programs, plans and programs. Then ako jong kay noon dili man ma-approve among programs ko dili maagi sa mga agency head. So nakiglambigit ko dito sa ato ang ILDRIM kung unsa ang angay namo nga kanang preparahon para sa mga ekwipo ba nga preparahon para sa kanang disaster unya nga moabot kay dili man gyud nato kapungan. So mo nang sa amo ang budget sir nag-allocate gyud mi og handheld radio nga naa mi kanang komunikasyon nga makatawag-tawag mi kay ang cellphone man gud di nato masaligan kay pareha atong niagi nga ni burnout naputol ang mga signal so dili mi makakontak. So may maning kuan kun ma-full charge lang siya so makalabay-labay man tag mga mensahe. Then nagpalit mi, nag-procure mi og ganang sa pagkakaron pero amo pa man dugangan naa na mi 6 ka handheld radio nga among gipalit. Dahil naa mi mga butas, naa mi flashlights, naa mi migapon nga kanang among gitagana para nya pud na magamit sa among mga bipat. Dayon coming pa kay nag-order pa mi na among migapon dito sir sa kuan. Dayon coming pa ang amo ang spine board nag-order sab mi og kana sana straight sir kana dayon og katong PC naapod mi chinso sa among barangay panahon pa na ni Kapitan Billy Saha na pud mi gipamalit na do na mi chinso do na mi grass cutter kay in prepared pud na sir kun naabay mga tumba diha sa dalan so dili na mi pa ingog manghasol pa mi sa lain nga kuan na maka-response dayon mi kay among magamit panahon kung naay maka-ariba diha sa mga agianan. So, among gitinguha nga dili ginoon kulang pa man ni siya pero among paninguhaon nga sa maabot pa nang maabot nga katuigan sa next nga year maka-allocate na pud mig para pa nga dugang ekwipo para ma-prepare jud ang kuan kining barangay. Actually kana atong nakita daga kap kuan man na kanang preparedness nang gina mahingon kagamay pero naa naman gyud may nang naana kaysa wala gyud. Anyway kap ang mangumusta lang minjo tay ha kay because this program is actually barangay updates. Kumusta ang atong ginatawag nga peace and order diri? Sa peace and order sir sa pagkakaron ang ako ang mga bipat diri uban sa pangulo sab sa among chairman sa Committee on Peace and Order nga si Kagawad Stevenson Lianda. So daana sila ko answer kanang duty sila every night yun na sila duty. Kay nag-observe sab mi sa curfew hours nga kanang ang atong mga kabatan-unan dili sila magpatakag lakaw-lakaw panahon sa kagabion. So actually na aman mi gi-propose nga magkuan mi mag-assembly meeting mi karong bisag kuan na siya bisag holiday na siya karong 12 na maghimo mi og assembly meeting para mapaabot namo sa mga katawhan sa Barangay Dolores nga kuan kanang maglikay gyud sila panahon sa kagabion nga dili sila masakpan sa curfew hours kay amo nami pahamtang nilang silot kun ugaling magkuan man sila kanang musupak man sila sa gihimong ordinansa actually sir kana ordinansa na kanato so amo na karong gihatagan og ngipon nga para kuan kanang malikayan nato ang nagkalain-lain nga mga krimen o mga paghitabo sa ato ang barangay. Muna gingon kap nga serbisyo taliwala sa holiday. Oh yes sir. Anyway, unsang oras sa atong curfew kap? Kuan 10 to 4 AM. 10 PM to 4 AM. Anyway, kap no sa katapusan ang ato na lang pagpanakop no. Anyway, lami kayo itakol tong katong bahin sa agrikultura pero lagi atong isalin ni kuan kay maayo jud kay na siya kabaluta kay farmer siya sa katapusan kap ang ato na lang mga pa-thank you sa angayong thank youhan mga mensahe
sa ngayong minsahian, please go ahead. So, in behalf sa Barangay Council sa Barangay Dolores, among ipaabot ang kinasing-kasing namong pagpasalamat unang-una sa atong halangdon nga gobernador nga diin naghatag gyud siya og programa kabahin sa pang-agrikultura. So, iyang gilantaw kung unsa man ang kalisod sa ato ang mga katawhan sa tibuok Misamis Occidental. Dayon gitagan gyud na niya og pagtagad, gigahinan niya og pundo. Ingon man usab sa ato ang congressman nga wa pud siya baliwala sa mao nga problema. Ug gani usbon gyud nako pagpasalamat sir labi na gyud sa sa tubig kay kun maghisbutang pananom nagkinahanglan man tag tubig kay ug walay ulan no unsa may ato ibubo sa atong tanom. So salamat mi kay sa gingon ko na di ba katong sa pag-interview nako so naa ang drilling machine. So nahumanag gyud og drill ang amo na lang gipaabot karon kinahanglan gyud siya tubig ang among gipaabot karon is ang kato na lang makina nga mosuyop sa tubig nga dayon mataod na namo ang among mga tubo aron among mapadagayday ang serbisyo ngadto sa mga katawhan. Mo lang paabot so pasalamat nako ka thank you dito ni Congressman Ando Waminal. Og labi na gyud sa ato sab nga action man si Mayor Jojo dako namong pasalamat tibuok Barangay Dolores labi na gyud kining sa iyang gihimo og paghatag og aksyon kining sa among gi-request niya nga madaro ang among mga luna para makapananumi. So murag blessing pug kaayo sa Ginoo tungod kay gitagaan mi kagabi og ulan. So ang among napadaro is nakuan siya sir nakasunok gyud dito ang yuta. So paabot na lang mi nga mapaukay na siya then mahatagan mi atong binhi kay naa murag naa man batbat na unya ni Kagawad Mintalar. Naay binhi nga ipanghatag. So murag ang amo na lang is prepared na ang amo ang land area nga amo ang pagatamnan. So dugang sab na akong pagpasalamat sa ato ang Vice Mayor Atiging. Nga salamat sab kayo sa iyahang suporta o sa mga programa ni Mayor uban sab sa tibuok nga grupo sa ISD. Mapasalamaton kay ko in behalf sa Barangay Dolores og salamat kayo nga diin inyo gyung gitutukan nga ang tanang katawhan sa Misamis Occidental labi na sa Barangay Dolores nga sa mo ang abot magpuyo mi nga malinawon, malambuon og malipayon. Daghan kayong salamat and good morning. God bless us all. So niningigayo na mga pinalangga mga ka-asenso ato usab nga mahinabi no ang Committee Chair on Agriculture sa Barangay Dolores Konsehal Roberto Mintalar kabahin sa actually na topic na nato kaganihan non about sa pagpanguma pero lagi ato ang gisalin ang lain pa nga mga pangutana diri sa ato ang mapinanggaon usab ug maptikon nga konsehal. Kons sa dili pa mga pag-good morning sa ngay good morningon mga paybalo mga pasalamat sa dili pa ta mangutana kabahin nining atong topic. Good morning. Mayong buntag sa tanan nga nakapaminaw karon sa maong programa. Ako nalipay nga niya karon nga mabati ninyo ang among tingog sa Barangay Dolores bahin sa Mag-uuma. Ang amo gyud nga barangay wala gyud ni siya malihok akong nakita nga bakante kayo ang yuta. So nini karong panahon na nakabalik ko sa maong serbisyo. Na butang ko diri sa committee sa agriculture. Ako ni nga gilihok ang mga katawan kinahanglan na mulihok sa pag-uma kang panginabuhi. Pagkasimilya ginamo sa paglingkod namo natong bulan sa Disyembre. Akong gipasabot nila nga natay dako nga kaaway nga moabot nato kining treat. Ngala sila kung unsa lang treat. Kanan treat pamahaw paniudtog panihapon. Kay ngano naglisod ta karon kay akong nakita nga sa kung dapita mo na wala di mga tanom dili para sa una. Kay ngano mahal kayong sulan gani ang akong area inlo na wala gyud ako mapugsi tungod kay walay modaro. Niadto ko gyahong mangayo sila og 1,000 sa kadlaw na pila re agi mo nang ako na lang gitamnan og gabi. So pasalamat ko karon sa atong programa sa atong gobyerno nga na sila ihatag nga tabang alang sa Mag-uuma. Nga karon naatay makina sa pagdaro kanang traktor o naapoy panghatag gabinhi abuno. So nalipay kay ko ako nang giliho karon mo na hinungdan ang mga katawan ni
timbayayon gyud sa maong programa sa atong gobyerno sa mag-uuma. Kons na sulti nimo ang ikaw mismo no na nanom na lang ka og lubi. Unsa man day ang kaniadto Kons? Unsa man day mga tanom diri kaniadto? Sa kanatong kasagaran gyud ni mais, kamuting kahoy, kamuting balagon, mga utanon, sagara namon ang matano nga panginabuhian yun. Pero sa pagkakaroon wala naman gyud na mo tay makuha nga magdaro lisod na kayo ang panginabuhi. Kons ihunana di ay ka kung ano ka na bang kami dili man gud mi mag-uuma. I don't know sa ako mga kaubas buhat pero kami dili mi mga mag-uuma mo nang wala kay mi kabaluan nga detalye kay ihunana day kalisod no instead of mga mais mga katuy mong mga ingon nga mga lagot mon tungod kay wala tungod lang sa usa ka factor nga walay pagdaro mausab ang matransit ba ang kwan Kons unsa giunsa ninyo pag sugakod nga instead nga mais wala naman hinoy mais giunsa ninyo ang kaniadto nga mibalhin man mo napugos man mo sa pagbalhin sa laing tanom Tungod kay among nakita nga dili pud mi mananong makabalisod pero nay among tanom ginagmay na lang. Kanagi na lang sa amuang pagbunlay-bunlay, kanang urok na lang, ang uban, minana na lang, maningkamot nga makatanom pero dili gid para sa una. Nga dako ang mahimong ma-income sa kamaisan kay namay mo daro gyud. Yes. And speaking of daro Kons, ang atong action man sa atong lungsod sa Clarin, Mayor Joe da Sagawa, inubanan sa kinatibuk ang ginatawag ta nga Rowaminal Administration, kauban si Vice Mayor Ging hatag man gyud no ug pakabana kabahin ni anang maong problema ha no kay taliwala sa wala kayoy mutuki niya na problema man gyud na siya kaayo and Kons unsa kadako ang tabang sa pagdaro niining karon kay kamo ay inyong problema is actually and technically pagdaro mo nang hinungdan sa inyong pag-ugmad sa mga kaniay pa ninyong mga tanom Kons karon gihatagan na gyud mo og kanang pagtagad sa atong Rowaminal Administration. Kung unsa imong gibati ana ug unsa kadako ang tabang ni ana? O dako kaya kung kalipay nga sa pagkakaron gipangusigan ni Gobernador ni Rowaminal usamang gid ko sa nakailang magiging sa nako. O ingon man sa ni Mayor. Congressman Ando Rowaminal, bata pa man siya sa una nga sige ko dito karon na congressman na siya. Si Mayor Roa kami igagaw man gyud niya dinhi man siya. So nalipay ko labi na sa BC Mayor, nalipay ko sa mga programa nga ilang yung gihatagan og dakong pagtagad ang mga mag-uuma. So ingon na kung siguro by time will pass mga mulabay nga mga adlaw, mga semana, mga bulan, siguro mga tuig kung magpermente lang ni nga tabang pinagi nilang Governor, nilang Congressman Ando, kundi naman tayo ginatawag nga ARFA, and at the same time ang mga ginatawag ta nga mga pagtabang usab sa ato ang Mayor Joe ni Vice Mayor Ging, dako na tingali na pud og kalihukan ang mahitungod or kalambuan pag-asenso ang natad sa agrikultura ni ining barangay Dolores. Kons. Salamat kayo. Pinagi ni anak kami wala gid may pagkabalhin, no? Padayon gid mi nga nalipay mi nga magpadayon mi sa among mga programa sa kining pag-uma. Nalipay mi sa gihimo nila karon ni Gobernador ug ni Congressman ug sa atong mayor nga tabangan gid nila may mag-uuma kay wala gid may mahimo sa pagkaron ug wala gid na kay lisod kay mi nga mag-uma kun wala gyud moy amuhang magamit nga mga makinarya ko mga karabaw karon. Okay, Kons, ang kanhing administration ko Kons ang nagdala sa lungsod sa Clarin, wala din mo nakapangayo og panabang kabahin sa inyong pag-ugmad sa inyong mga kayutaan? Para nako wala ko'y tingog diha kay dili man mao ako ang chairman committee sa kining agriculture. Ang modala og tingog karong chairman committee mao nga ako napasagdan lang sa nahimong committee sa agriculture. So wala lang yung istorya karon Kons nga ang administrasyong Rowaminal maayo gid siya nga pagpanerbisyo ug andam nga motabang sa mga
para sa kakabus nga nag-ugman sa mga kayutaan. Para nako, dako kayong kaayuhan ang mga programa yang gihimo tungod kay tabang para sa mga mag-uuma. Kaning tabang konsehal, kaning tabang karon sa atong administrasyon, makatabang na jud kaha ni sa inyohang adlaw-adlaw nga pagtanom or adlaw-adlaw niyong panginabuhian sa inyohang diri sa inyohang barangay. Para nako, kana gingon ako nga dako kay na tabang kay magsuportahan mi niya sa binhi sa among ipananom og labi na gyud magamit na mo kung ang mga mag-uuma dili lang dili lang sila tinapola ginanglan nga ang ilang tabang hatagan po nato kinabuhi nga moayo dagdag. Lagi kay given na baya kayo ang atong provincial nga panggamanan ay ARFA, no, mga pag-ayuda nga to sa niya ang atong Rowaminal tandem, atong Rowaminal administration mo nay matik nagpadaro na niya ang cons. Oh yes, kaganiha off the cam, no, ang giprangkahan jud ko ni kapitan nga mingon siya nga ikaw gyud gibutang, no, isip agriculture committee chair tungod kay dili siya makaako og hatag sa maong tahas sa lain pa kay tungod kay labi na sa no pasaylo ata mga batan-on tungod kay dili kayo ingunana ka sarang ka maayo ang ilahang kanang knowledge mga kahibalo may tungod sa agrikultura. Cons isip mag-uuma palihog ko no ko actually educate us further nga unsa kanabang awhagon nimo ang mga kabataan tungod kay ato punang namatik na dili lang na problema Dolores apan problema na tibok kalibutan actually nga gamay kay batan-on nga mag-uuma. Kons palihog kuno mig awhag sa mga kabatan-onan nga mutabang nimo isip pag-uma. Ako lang nga ihangyo sa tanan nga mga batanon o sa tanan nga mag-uuma nga musuporta kita karon sa mao nga kalihukan sa agriculture aron dili ta makalisod-lisod kay sa panahon nga dili kita mulihok nagin nato ang kalisod kay ang kalisod nara nato. So ako karon nalipay ko nga ako ang gitahasan ang tahas nga gihatag nako nga usa ka chairman committee kinahanglan mulihok gyud ka kay ug dili ka mulihok wala ka magpakabana sa imong katungdanan, wala ka magpakabana sa katawan. So makita nato sa among barangay gani karon na ako'y na pa-register na submit 55 pa to tungod kay apike pa sila na apay daghan pa nga mo pa-register mo apil niya. Atong klagahon jud tay unsay napag-register ni mga 50 ka buok sa mga mag-uma gipa-register sila kay aron nga makaparehistro ang maong kapunungan sa permit. Yes. Actually, sa katapusan na lang, Cons, no? Ang mga mensahe na lang sa gusto nimong mensahean on air and mga pasalamat sa angayong pasalamatan tungod kay dako kayo kahimuan, no? When it comes to agrikultura kay lagi ang atong Asenso Team Misamis Occidental, no, ni Governor Ray, ni Congressman Ando ug sa tanan nag-focus man sa turismo ug sa agrikultura. Actually, and tungod niya na dako kayo nga kahimuan diri sa inyuhang kanang ginatawag nga Barangay Dolores ang kinibang ginatawag nga inisyatiba sa tong Rowaminal administration kaning pagpadaro dining inyuhang yuta diri. Cons, mga pasalamat, mga pag-awhag, mga mensahe, please go ahead. Dagayong salamat. Magpasalamat ko ni Gobernador Henry Rowaminal Gov. Imuna po ko karong mabati. Labi na ni Congressman Ando Rowaminal. Yung nasab ni Mayor. Imuna sab ko karon nga nabati ang ako ang mga mensahe. Nagpasalamat ko uban sa ni Vice Mayor Ging. Nagpasalamat ko nga ang inyo karon nga ginahimo alang sa mga katawan, alang sa mga kabus nga makahimo gid sa pag-uma sa inyong tabang. Ako gyud gipasalamatan nga unta suportahan po ni sa tanang katawan nga nakabati karon nga mukugi kita sa pag-uma karon naatay panginbuyan nga dili ta makalisod.